Mayong adlaw mga kamisyon, dalay ko ng Diyos, quick message lang na ako'y basahon diri nga nindot kay nga bersikulo sa Bible. Sa Epeso, although ang tanang bersikulo sa Bible nindot man po, na ako'y gustong basahon nimo at least nga kini nga verse relevant ni karon nga semana na ang tibuok kalibutan nag-commemorate sa kamatayon ni Kristo. Nasayod ta nga si Jesus namatay sa krus Kalbaryo 2,000 ka tuig nang milabay. Ug na ako'y basahon nga bersikulo diri sa Epeso chapter 1 sa bersikulo 7, diya kaniya kita may katubsanan pinagi sa iyang dugo, may kapasayloan alang sa atong mga paglapas, sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Atong hinumduman nga tungod ni sa dako kayong grasya, madagayaon nga grasya sa Ginoo. Kita nakabaton ta og katubsanan pinagi sa dugo ug matud pa diri nga diin kita may kapasayloan alang sa atong mga paglapas. Kanus amang ka mapasaylo sa diyang maghinulsulta. Busa ikaw ako, mo-cooperate sa gibuhat ni Jesus ito sa krus Kalbaryo, ang iyang gitanyag nga kaluwasan, ang iyang kinabuhi, iyang kaugalingon, ingon nga mao ang grasya kani kanato. Na unsa may mong buhaton? Igsoon ko higala, mintras nga ang atong kinabuhi karon himsog pata, nata sa may panlawas, atong batunan ang kasing-kasing, nga mapasalamaton, mahinulsulon labaw sa tanan. Ilhon nato si Kristo nga atong Ginoo manuluwas. So ang atong buhaton na din kita mutagad ta sa maong grasya. Alagaron nato siya. Atong pangayuan og pasaylo nga atong makapakyasan. Pasaylo usab natong mga taong nakasala nga ni kanato. Salamat ta sa maong dako kaayo nga grasya sa Dios. Nga din kita yung gitubos gikan sa atong mga paglapas o gihugasan kita, gihinluan kita pinagi sa dugo ni Kristo. So igsoon ko higala, salamat sa pagpaminaw, salamat sa pag-share sa atong video. Ug wala pa ka-follow, i-follow ni at least nga time to time. Pwede ka nga madasig sa ato ang pagdasig sa diri o pinagi sa pulong sa Dios, malig-on ang atong espirituhan ng kinabuhi. Taliwali man sa krisis sa dagan sa panahon, apan igo na ang pulong sa Ginoo, mao niyang makalig-on nato, makatipig nato sa tanang panahon, makahatag nato og inspirasyon sa pagpadayon, sa pagsalig, pag-alagad sa Ginoo. Dalay ko ng Dios og maayong buntag.